Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na punta mga higala, dini nga itong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsa man tadong adlaw ang higala tan-aw nato sa kalendaryo. Oy, pizza 21 naman da ini, no? Pizza 21 na mahigala sa bulan sa Pebrero. Ang samantarong adlaw, Huwebes, no? Huwebes mga higala, no? Bernes Pizza 21 Bernes, no? Bernes na kini ang atua karon nga kini Pizza 21 adlaw nga Biyernes. Nahala no, may mudto na kanatong tanan nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa Kapiskayas Panglawas. Sabi no mahigala, bino medyo kuan mga higala kanang gitawag nato kapoy-kapoy pata, no? Ang kini bang magkuan da ita mahigala ba? Kini bang unsa ngalan nang matens witaw sa ba? Kay medyo ni bisita man gud si pastoral visit ni obispo, natural makuan kita, ma-excited kita, ma-tense punta, medyo galain-lain pud akong lawas kinoon. Wala ginaingon tungod lagi dagay punos katigulangon mga higala nga medyo magkuanta, no? Kana mag-LBM tagamay na pasintabi sa mga naniudto. Pasintabi sa mga naniudto. Sorry kayo, no? Nahala may mudto na kanatong tanan mga higala nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa Kapiskay sa Panlawas ni ining kabudtuhon. Nahala no, ari kita mga higala sa atong CBCP News, balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Boy na mga higala si Manila Cardinal Jose Advincula magpahigayon mahigala og usa ka prayer service alang kang Pope Francis who is currently in the hospital, no, tungod lagi ni ining double pneumonia. Nangahagan usab siya kanatong tanan nga mopahigayon kita og mga kinasing-kasing nga pagampo alang usab sa atong talahurong Santo Papa. Balita mga higala gikan sa Vatican, ang primero ministro, no, ang primero ministro or prime minister sa nasod sa Italia nga mao si sa pangalan mahigala prime minister according to official si prime minister, no, ang pangalan mahigala si Giorgia, babae maday ni, no, Prime Minister Giorgia Meloni, no, ang Prime Minister usab sa kining nasod sa Italia, no, nibisita kang Pope Francis as he undergoes treatment in the hospital and conveys wishes for a speedy recovery on behalf of the Italian government and the nation. Yan may gala, no. Samantala, sigon sa pinagkaulahing taho, Pope in stable condition, blood exams shows slight improvement. Ayan, pasalamat ang mga higala, no, nga ang atong talahorong obispo medyo okay na. Atong talahorong Santo Papa nagpakita na og improvement sa iya usab nga panlawas. Nahala, no, may mudto na kanatong tanan mga higala nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskay sa Panlawas. Nahala, no, ari kita mga higala sa arita mga higala sa atuang arita mga higala sa atuang kining sa pamahigala. Okay, no, February 21. Oy, akong amigo kay karon ang Saint of the Day mga higala, fans kay ko ani niya, di idol kay nako ni, no, si Saint Peter Damian, no. Usa kini siya ka dili ni siya mao si pero lahi ni siya si Saint Peter Damian, no. Ang ako ding amigo si Father Damian de Voster. Kini siya kuan ni siya bishop, no, natawo na adtong 1007 nga namatay na adtong 1072. Na instituted many reforms in the church, obispo man lagi ni siya. Wrote many letters and sermons and retired
papal legate. Unya, in 1828, gideklara siya as a doctor of the church. So, karong adlaw, mga higala, gihinumduman na po nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Pedro Damian. Hala, no? Bino padayon ta sa atuang nga mga buhatonon, ari kita sa atuang mga pangutana. Pangutana sa usa ka awit. Kung pangabubuho ang hisgutan, no, matud pa diri, no, sample ato na rin iklarohon na kini isyuha mga higala mo nagbalik-balik naman na kining kabahin sa larawan, pero ato lang yung klarohon mga higala, no, ug unsa nga kadu naman goy issue kabahin lagi ni ining mga larawan nga kinibitaw sa atong simbahan Katoliko ba usa gini sa mga pinaka petition or kana bitang pagsaway nga atong nadawat gikan sa mga laing relihiyon, no, nga ang larawan kuno mga basta larawan gani gidili, no. Sa dihang nagkaduol na si Moses sa kampo sa Exodus 32 kapitulo 19, sa dihang nagkaduol na si Moses sa kampo, nakita niya ang nating baka ug ang mga tawo nga nagsayaw, labihan niyang sukua, gipusdak niya ang mga papan nga bato o gidala o ang napusgay kining diha sa tiilan sa bukid. Unya gikuha niya ang nating baka nga ilang gihimo og iya kining gidauban, no. Sato pa baka nga gihimong Dios, no, gihimo nila nga larawan sa dili tinuod nga Dios, no. Kanang larawan nabagoy Dios nga baka ana, no. Kan mga larawan ginadili na siya kay ang gilarawanan ni ana di man tinuod. Pero adunay mga larawan nga gitugot sa 2 Kronikas kapitulo 5 bersikulo 7. Gidala sa mga pari ang sudlanan didto sa labing balaang dapit sa templo, ubos sa mga pako sa kirubin, kay gibukad man ang mga pako sa mga kirubin ibabaw sa sudlanan ug nagpandong kini sa sudlanan ug sa kahoy nga gigamit sa pagyayong niini, no. Sa 2 Kronikas kapitulo 5 bersikulo 7 aduna di ay mga larawan nga gitugot kanang permitted ra ba, no. O diya matud palagi ang dili lagi kuno masuko lagi ang Ginoo kuno niana kay abubuan kuno ang Ginoo, no. Pero dili man pud siguro nga magpasagad og pangabubuho ang Ginoo, no. Abubuan lagi, siya dili ta maglalis ana, pero di po gay nga magpasagad na po siya pangabubuho. Pareho ba sa bana o asawa nga kung ikaw usa ka bana may picture ka sa imong asawa diha sa imong pitaka, dili po siguro mga bubuho ng imuhang asawa ng picture nga naa sa imong pitaka. Pero gawas dagway og picture sa imong silingan nga babae nga naa sa pitaka sa imong bana, o natural na lang ng mga bubuho gid ta, no. So kung pangabubuo ang hisgutan, klarohon lang gid nato nga ang atong mga images kung larawan dili gyud ni pangabubuan sa Ginoo kay wala man nato kini ilha nga Dios. Unya mga larawan man pud niya, no, pananglitan ka ng krusipiho, mga bubuho di ay ang Ginoo sa iyahang ganang iyahang gasiyar man pud nang naa dinas krusipiho kana pud nga larawan sa iyang mama, no, si Mama Mary, mga bubuho di ang Ginoo ana nga dili man na siya karman larawan man na sa iyang mama, no. Kamude mga bubuho mo sa larawan sa inyong mama, no, dili po dagway, no. Unya magkanang gitawag na tog larawan sa imong mga higala katong imong mga sumusunod, mga bubuho dai kani ana nga kanang imong mga sumusunod kuan ra man na kanang gitawag na tog igo ra man nagsunod sa imong pagtulunan na imo din ang pangabubuhuan ako dili po siguro ana ka unreasonable ang Ginoo. Kung maingon ta nga abubuhuan, di ta maglalis ana. Pero di po siguro nga magpasagan na po pangabubuho ang Ginoo. Parehas mga asawa nga nagpasagan raw sa akin. Di po dagway, no? Amin na may kining mga images are sacramentals, are sacred signs instituted by the Church to prepare us to receive the fruit of the sacraments and to sanctify different circumstances of our lives. No, muna siya sacramentals. Unya usa sa mga sacramentals nato mao kining mga images, kining mga actions, rosaries, novena, o kining mga blessings that are unique to our faith. No, klaro. Of course, doon ay mga critics to
humble reminders of what the Catholic faith is all about. Devotion to particular saint. You know? Abi no, kini manggong mga laing pagtulunan, mga higala, sa ato pa na wala lang yun siguro po ni sila kasabot. So, bada nga, ato na po lamang silang pasabton. Ug dili gyud makasabot, kay magbagot-bot gyud. Pero makasabot, mahimuot. Mo na may kanta na, no? Nga, ang mahimuot, ang makasabot, mahimuot. Ang di kasabot, magbagot-bot. No? So, na nahitabo sa mga laing relihiyon. Po sige na, isuon man na sila nato, they have the right to remain silent. No? They have the right to against self-incrimination. No? Kining atong mga laing relihiyon nato, doon na po sila yung mga katukod, no? They have the right to remain silent. Ano? And they have the right against self-incrimination. Ito ha, mga laing relihiyon, kumidya na niya, mga igsuon na tayo, nga maglalis, man takabahin anang among imahe. Anong mga kagamay, anang butanga may atong lalisan, no? Nga, og atong buto na hunaon, wala, kanang expression ra man sa among pagtuo sa mga gilarawanan. Ano? So, dili lang gud mag-away, o dili gyud po mo mutuo, kay kamo ra gud. Unsa may naana, pero ayaw lagi mig daot-dauta, tawgon-tawgon mi nga mahurot mi kay impierno, ingon na kay murag lahi na siya ng istoryaha. Parehos ra na og kanang ay mong bang silingan nga sigihan mo ingon nga maimpierno mo murag mapungot na po nimong silingan ana. No? Di ba gud ikaw po ingnon. No? Abi no, padayon ta sa ato nga mga buhatonon ni ini kamuntuhon, no? Okay, another topic ta higala, no? Kitaas-taas pa bang oras, no? Taas pang oras, 11 minutes pa nga itong na-consume. Arita sa lain na itong topic, sa naman ito gapong mga handouts. So, jara, ay daghan rin mga higala. Pag gusto na tayo kung siya itong ganahan. Pero saman po, problema ni mo, makasala ba ta og musib ba ta og laing relihiyon? Abi no, dili man siguro ta kasala, pero it is necessary to panalitan dunay mga no, bada akong usbon akong tubag ha. Padre, makasala ba ta kon musimba ta og laing relihiyon? Depende. No? If it is necessary to fulfill social obligations such as weddings and funeral services, okay ra. No, klaro. Kasimba ka kay natural gipaluhod ko kag kasal o ni kumpanyar ko ka sa imong igsuon nga namatay. Nya laing relihiyon na, dili ka kasalana. But if you attend such services out of curiosity and you are discouraged to do it. Reasons why? Because they have different interpretation of the gospel that could be detrimental to our being a Catholic. No, detrimental. Makadaot ba sa ato ang pagtulunan Katoliko? Number 2, you should worship together with your fellow Catholics. So, kung mag-ampo ka naman lang, na lang ipon og ampo sa parehos ni mong relihiyon. Kay parehos man mo og palabot, parehos mong nakatunan, parehos mo og gituhan. No, klaro? No, klaro na. So, balik ko na pangutana. Pwede makasala ba ta kung musimba ta og laing relihiyon? Ang tubag niya na, depende lagi. If it is necessary to fulfill social obligations such as wedding and funeral service, okay na siya. Kaya sa imong igagaw na namatay niya, wala lang, di ka mo kumpanyar, nakuan man lagi ka, man ang obligasyon mo, na gitawag na itong social obligation, o baka wedding, imong pang-umangkon, hindi kasal, di nang kilaman da ika mo anto, kaya dito kaslas lang ang relihiyon, ato dyan ka. No, mo na gitawag in fulfillment of social obligation, di na kakasalana. Magkasalara ka kung daanto ka dito kay gusto kang makat-on sa ilahang pagtulunan na ka na. Kasala ka na. Nga naman yun ko nabi, nga di man ta gusto, nga naman yun nga di man na pwede because they have different interpretation of the gospel that will be detrimental to our being Catholics. Number 2, you should worship together with your fellow Catholic. Okay, klaro? Padayon ta, mahigala. Padayon, encourage kita nga anaagyod ta, anak. Unsa man siya kinahanglan bagyod ang adoration chapel sa simbahan. Pwede dili jud ingon nga kuan ka namang adoration chapel ba dili jud ingon nga kinahanglan gyud mas gi-encourage sa gyud ta ni ana. No, kay kana yung
Eucharistic adoration. It is a special time with one. Sana special time with someone, no? A special time with Jesus. It is a time to be close to Him, and His beloved disciple John was close to Him. It is time for us to feel the presence of the divine love of God in our heart. O sa to pa, encourage kita nga mobisita ta sa mga matud pa adoration chapel kay panahon na no nga maka spend taong special time with the Lord, and a time also to feel the presence of the divine love of God in our heart. Okay, no? Bino din na lang una kita kuto manghigala ha, kay medyo doon ako gamay schedule nga nabitin ako ning tanaw dali-dali ha. So daghang salamat sa inyong pakiguban kanako. Ako lang gihapon kini yung ubos nga lagat Reverendo Padre Don Tabuli. Manamilit na usab kaninyo, manalangin kanato Dios ng kagawang tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.